So, hi everyone. It's been a while. Wala na ko kayo may mag-video na. And today, it's my birthday. Mag-birthday glam na to today. That's so sad. Nag-birthday ra jud ko sa kong kwarto. Nag-birthday ra ko sa kong balay dai kay because of the fucking quarantine. Oh my god, as in 2 months na jud ta diri, pero if nagtan-aw ka ni maybe 3 months, maybe next year na guro, I guess. When it will stop, more jud akong pangutana day. Pero I hope mahuman na siya as soon as possible. I hope you guys stay safe. Mora na siya. Just watch Netflix or ghosting. Mora na siya, girl. Anyways, mag-start na taday. So, kanina aura for today is very simple. Kanang simple na jud day. Murag, wadji ang wadji ang itudog lang. Kinara sa balay day. Murag pa di ko kagawas. Wadji kwinta day. Nagsayang-sayang na ko sa akong gibuhat day. As in. So, first itong buhaton is katong aloe vera ganit day. Itong aloe vera gel para hydrate imong face, para aloe vera ganit day, para dili kami mong jejemon. Kung siya nagbuang ay as in jejemon. Kung man si mong dry si mong aloe vera or moisturizer whatever si mong gibuhat nagtutorial ko. Pwede ra jud ka di ka mag primer, pwede ra atong aloe vera whatever. Kanira kong gamit day kaning Smashbox. Basta oy, basta kani photo finish whatever. Dagi mo jug sa amin ang camera sis. Kami jud tag smooth na kay wala na ta ka restock sa to ang mga imnunon sis. So feel ako na hard na ko dai. I think na hard na kung hinay dako na ako ang pores. Wala na yung mga maintenance sa Beauty Central. Charat! Ito it's been a while. Dugay-dugay na bitaw ko nun. Shock na lang ko, good. Gamay na kayo, daghan na kayo nang unfollow na ko, good. Na that's so sad. So anyways, inong birthday gift na ko kay just like my page. Maura jud na dai. Follow my Instagram maybe. If ganahan ka mag-stalk. Di malawa pa jud kay. Okay dapat ma-stalk kay. Bago ra ko naglimpyo. Heavy na kay ako pang delete or archive. Kani siya actually kanina video di jud ni siya actual na birthday na ko ha. Kuan jud ni siya mga April 30 jud ni siya na film. Pakit-unta ka dai. Advance happy birthday. 30 jud today, April 30 man 7 PM ko nag-video para proof. Advance sa birthday pa asif lang na it's my birthday kay ka birthday na ko de wa jud buhaton day. Naro sa kwarto day magbiga-biga. Tomorrow ni ako ang pa-as if birthday glam. No, I can no. Can someone relate? Bo na mo ani naana ni sa to kung sinulog day. Foundation, Estee Lauder. Loy kay no gamit jud mahalon man. Ako raga pa ilang mouse day kay gabi na sad. Sige na lang, whatever. Hindi, mura yung buhaton, day. Man kani siya, it's very full, not full coverage. Kani itong nindot na siya mga tago coverage. Hindi na kasi ingon daghanon lang. Sukad, naka-love life na si Oka. Charet! Love life. Sana all. Any brush will do, dayon, day. Ipakita dyan ang brand. Ano mo kog buang? Nice siya kayo, no? Na birthday na dyan sa balay day. Wa pa dyan makaon day, to be honest. Wala na pa dyan appointment. Wala na tanan sis. Goodbye. Goodbye na dyan tanan day. Okay, kuyo kayo, no? Siya asa ka birthday sa kong kwarto day. Nagtanaw rag salida sis. Natugrad day. Ang manakasad pa dyan ato kay walay kwarta. Wala pa dyan kwarta kay wala na appointment day. That's so sad. Ate pa jud kay day kay so natug ampo day di jud mawagtang day mag every day is a new case. Ano in ana man why is everyone is dying? Ano taga-adlaw na naman jud. Nakaingon jud ko na halos tanan taw nangampo pero wa jud na dasis. I wish kanang people stay home. This is the worst birthday ever I made. I hope dili lang tanan. Kuan na kay ko I sound selfish. Mao jud na girl. Na kay pangarap unta ba na mo ning buhaton ka first 21. Aray first 21 dibo pa jud day. See you next time na lang. See you next time. Every day kay more jud na ako masulti day. Every day is a new case. Mo sleeping hours ba kay kana tumatog na kagbuntag day. Just ko Lord. Ako jud na. Ako rin siya ibutan sa akong concealer na full coverage kabon na mo ani kuan. Ako rin siya ibutan sa akong under eyes. Hindi na ko mabutang anang pina beauty guru na girl. I find it very heavy. As in, that's so sad. Manigamit lang kog same brush kay murag kapoy kay hugas day. Taga-makeup na ko mula og ko ever. Kay para dili saya akong gipang kahirapan day. Gipang panghirapan sis. Brush is set para nindot ang iyang finish. Labi na sa no lid day, wadiro dapit heavy kay mang oily day.
I thought the implant can stop my oiliness. Dili day. Natural gyapon. Awayon na dash na hiwi akong noli. Kasabon siya mo ni Doc Charles. Charat. Instagram picture na ka ng mga sauna ka na nag-scroll na siya. Kung ko nani-like na pila na to kay 2012 dai. Nani-like dai. Kung nag-stalk di ko todo match. Kuno, di ko ganahan mabawaan na ka ng di ko ganahan ma-stalk ko ba mura kog may insecure, you know what I mean, mura kog makaon ba, mura kog matala-tala ano ya ako gistalk oy nadugay na kay to na post kana bitong karaan na jud kaayo dai kanang karaan na jud kaayo ba ya jud like akong post na 2012 dai mo to nagdito na ako nagsugod na mag archive or delete sa Insta. Wala na yung mga karaan picture. Ang mga picture dito kay murag maihap lang mga 5 lang kabuo post recently. Atay pa jud kaayo kay nangaway pa siya na ako. Mura ba to kinsa atay lagi kaayo jud. Mura jud gwapa piste animal. Da mura jud kog atay sa akong kilay. Diyos ko Lord. Kanina ay shadow and then sa pa man. Maora di akong kuha na color diri ba kay kanang itong basic raday. The basic. Kanira jud siyang sandalwood. Basic ko ano siya, basic neutral, very easy, very simple, whatever. Dagan sa chain. Dili. Kanang itong sweet lang, as in, you know what I mean? As in, what is pa naburikat na Alex Jordan. Lahi ra jud no. Lahi ra jud maski makabayo. No puti kay kog naon, dai mo kog ungo. Wait lang mo balik ra na siya. Kanang nalobat jud kalit day. Ni-create ra ko og kanang foxy eye. Char foxy eye. Para bag ang ngayon, insik ba kayo? Asa ka birthday? Sa balay, sa kwarto. Maura na siya. Maura dyan na siya. Very simple. Ano puti dyan kay ko day. Kaya puti kay ko din. Wag face. Na-wash out good ko. Sa maura na siya. Kuha ko eyelashes. And I will be right back, I guess. May ta. So, common mo o ka ng simong eyes, kung ano kag contour, mga bronzer, mga contour, kanin siya kaysa, ang tawag ni Melanie con bronzer. Nasyunga na girl. Na hormones imbalance na siya sis. So, gamit na ako bronzer para i-warm up. Kaya kabante kay puti kay kog na. O, kabante ka na shape. You know what I mean? So, nagamit kog brush na Morphe M527. Project True. Morphe ka, girl. Use code BURIKAT. Madayon, ibalik na ko akong color sa kuang tawag na noli, maski na siya kuan. Something inside of it. Something underneath. Thank you to Doc Charles. Thank you sa Beauty Central. Chareng! Ang makita ba ang underneath. Ate ka na naon sa basta scary! No, never again. Karon mo itong musiga siya doy. Ano na pinakaliki na experiment sa akong self. Never again. For you too. Kaning yung blush on day. Dupe siya sa kanang katong sunny's face. Basta katong blush on na kuan. Same ra gyapon sila day. Nakanindot ani mas dagan siya grams kumpara sa sunny's. Piting mahala day. Kuan ni siya cream to powder. So simura ko ga advertise. Taday di pwede ra jud siya sa underneath sa mga foundation, sa mga powder and all. Kinabi uban na kanang cream siya man dili siya compatible sa mga other chismes. You know what I mean? Ma-blend ra na siya. Taod. Wait lang. Pikachu! Highlighter para glowy. Pero ako di ko ingon like glowy. Kanang itong blinding dyan kayo. Like, kaana ni mo kay makita na. Although, nindot man siya. Pero, inani na look na murag nacho ba ni? Ka ng fresh, whatever. Kuha kag fan brush because I'm always your number one fan. Charing! Ano kung gamit og fan brush kay ko, di kay siya ingon like precise. You know what I mean? Kanang bitong di kay siya ingon. Nara siya karang kunting glow. Kanang bitong glow, kanang char! Lipstick dayon kay kuan ra kanang bitong red because it's a motherfucking birthday. Char! Birthday siya, girl. Kani siya kay I don't recommend. Wala lang, kay dili mi friends. Char! Ako masuggest na lipstick kay katudjong ko anday Pioneer sa Maybelline Superstay Ink Matte o da kompleto dyan na. Pioneer. Basta Pioneer day. Amang ko ani. Pero if wala na ni, Pioneer dyan ko dito day. Piyara dyan sila color sa Pioneer. Walay joke, walay gemma. As in day,
Pero kani siya kay libre ra ni siya katong mga panahon na katong mga active pa ko sa mga inana na event karon na day kilala man ko gyaan friend. O di ba? Basta piyara dyan siya shade sa Pioneer. So, I will suggest Pioneer by Maybelline Superstay. Paasif na mo akong gamit. Ay, charot. Moro lagi kog Asian girl. My hair is a mess. Kuluton very much daw. Moro jud ko ano. Finish aura. Kano tong dinalian na kulot-kulot na sa na oras alas 10 na nagros gabi isis. Happy birthday to me. Moro ni ako ang glam. Char glam. Feel akong kili baga ra kayo pero mo na ako aday sa ako ang self moody akong kilay sis. Whatever. So mora na siya dahil. Mora na ako ang glam na pinakasayon dahil. Mora na ang mga aura dahil. Gusto na lang taday as in dahil kapoy na siya ka dahil maghimo na 21 na lang taday asa kaga 21 sa balay ra sad sis. Mora pinakaatay sa tanan girl. Wala jud ko kasabot ngano na inana dahil. Sige na lang okay ang world no. When ka mo okay ang world kanang kuan shit na lang jud wala na jud pang maintenance wala na jud zero na jud na zero ang wala na siya something new na kanang gaberti sa balay gaberti sa kwarto dai di ba kuan na siya something new something fresh. So, muna ni ang aura sis. That's so sad na nag-birthday ra jud sa kwarto. Happy birthday to me. Happy 21. Happy first 21. So, muna na siya. Pinaka-sad sa tanan. Nag-birthday sa kwarto. Wala ra. Something fresh. Like I said. Mga po gift ninyo. Inumbuhaton is, kung ano, like my page. Subscribe to my channel. Muna na siya. It means a lot. Pero if di mo kabuhat, okay ra sad. Okay ra sad kaayo. So, muna na siya. Hope you guys enjoy and see you in my next video. See you in my next video, Juday. Sana all, birthday sa kwarto.